karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Iyan! Iyan, giunsa man na ni Masilina! Iyan! Busing! Ayaw pagpatay yung buhay mong dad, Busing, oy! Iyan! Iyan ang lihay kinipultahan! Iyan! Hindi ko lang akong kabuang, ha, Lila! Puluong ko! Iyan, isa ba? Iyan! Busing, oy, Busing! Ayaw to, nagpatsa si Ma'am Lira, Busing, oy! Iko sa ba? Makausog yung kala, Busing! Iyan ang lihay kinipultahan! Giunsa man na ni Masilina, ha? Ano ba iyan? Iyan! Busing! Ayaw ko Ala, oy! La, Iyan! huwag yung gado mo, Busing, kung naman ang mapatay ang babaeng nalibog! Puriin ko! Ayaw ko! Iyan! Ala, Puriin ko! yan gigapos si Ma'am Lira! Puriin ko yan! Ikapoy na ko sa imo mga paghulga, Lira! Imo nang gipopos ang akong pasensya! Iyan ako sa asilina! Nakabati ka? Bisan unsa ka kadautan! Pero, babala ka paghihapon si Alexa nga doon ako'y dautang buhato ni mo! Tungod kay laso na bayana! Padugang na responsable yung concern ka na na ako! Iyan ang pinagkahan! Nasa ni Masilina! Ayaw mo kabala ka, Alexa! Unsa? Iyan, please! Ako lang gigapos! Aron dili siya makahimog dautan! Iyan! Iyan! Sa baboy! Ito din Uy, Ayaw mo kabala ka. Wa ko'y plano niya. Iyan! Di sa dako siya patyon. Relax lang mo, ha? Pinoy, gilak niya ang putahan. Nang luspad na sa kasugo si Ian. Ang ako lang kung doon na siya daw tabuhato ni Lira. iyon naman ang gigapos. Iyan na nang gikontrolar ang kamaldita sa kagang Ma'am Lira. Relax lang una, taoy. Dili ko makarelax, Binoy. Nabalak ako sa mahitabo na lang duha sa suod. Salig lang ako mamaliksa. Di lagi na mo patay si Busing iyan. Na, mahadlog to sa mga priso, oy, kay di nakaantos nga mabuwag og dugay ni mo. Binoy, In love bagod kaayo ng akong agaw ni mo. Bawal lang noon. buhiin ko iyan! Imo kong gipugo sa paggapos ni mo, Lira. Bantay ka lang yun kung makabuhi na ko. Ipadanagin ako sa company messenger yung video ni Alexa. Maayo kay misulti kang daan ako, anak. Di na ka makagawas in kwarto, ha? Unsa? Taod-taod na kong nagpugong sa kong kabuang, Lira. Di ko ganang mutubay o babay. Pero, sobra nakakamaldita. Makasuka na ang imong sinultihan sa kabastos. Gabaan ka sa imong amahan. Nga imong gito ko bang yang asawa? Naibaw ko sa kung sa kong aman. Kung dili ka taangay nga manghilabot tungod kay wa kay labot na mo. Pero kalit lang kang nahibong agap. Bunga lang ni sa kong kalagot sa imong pagbaliwa na ako. Mamatay gyud ay ang gusto sa lalaki sa usa ka babae kung ang babae mabuang na. O kini mo cellphone? Kini? Angay ining dilitan sa tanang sud, eh? Sige! Sige! Bisan imo pa nang idilitan yung skandal ni Alexa. May backup paghihapon ko. So, doon na gyud kay kaabag sa imong daotang plano na mo, ha? Kinsa sa mga photographer nga miadto sa isla ang imong alalay. Doon ay mikuhag video na mo ni Alexa sa isla. Ug ikaw ang nagpadaog mga photographer sa isla. Buot ipasabot nga imo silang makakaila, di ba?
O kay kaila, imo silang masugo sa pagkuha og video sa among mga kalihukan dito. Nahilong ka ba lagi? Kay nakatag-an mga unsa. Magpasalamat na akong imong amahan. Tungod kay concern ko niya. Og mahibaw-an niya. Unsa kahudas ang iyang anak. Nagmahal ng kolera. Maulang ka na ang akong sa kong amahan. Ayaw nagtubaga! Ayaw nagtubaga! Naibawag ka sa kong batasan, Lira. Kung ingnon kong ayaw tubaga, ako ginang tubagon. Kinsa maghaning nanuwag? Oy, James Angan. Kinsa man ni si James? O ngano kang nanawag maninimo? Importante gitingali ang toyo ini. Kay nanawag man gid nimo, ha? Maayo tingali nga imo ni siyang tubagon, Lira. Nihunong man sa pagpanawag. Anong di magkamutubag si Lira? Nabisi ka siya? Pero kinahanglan matagan ko niya 10,000. Kinahanglan magpaduol ko sa bahay nila ni Ian. Nahilom na kit sa suot, Pinoy. Oh, may kalma na tingali silang gibati. Huwag kayo daw tang hitabot nila. Mabala ka sabdi ay ka kung makapatay si busing Ian, no, Ma'am Alex, ha? Natural nga mabalaka ko. Anak ko siya sa kumbana. Og mag-uol gid si Ed kung doon ay mahitabo siyang anak. O kung mag-uol si Ed, apektado sab ko, di ba? Mahal gid ni mo si Sir Ed, ma'am. Ako siyang bana, Binoy. Busa ampingan og mahalon ko gid siya. Unsa man gid ay imong gibati kang busing Ian, Ma'am Alex, ha? Ma'am? Kalakot. Unsa? Kalagot ang akong gibati kang Ian, Binoy. Muadto na ko sa among kwarto. Hala, no? Kalagot di ay ang gibati di Ma'am Alexa para kang busing Ian. Pero si busing nag-uros-uros nga gugma. Agoy. Wa mabalansi. Giihaw ko iyan. Muadto ko sa kusina. Magpadara kong tubig din eh. Dili na gani ko nimo pagawason. Dili na. Kinahanglan mailhan ako kung kinsang imong partner sa krimen. Wa ko'y krimen nga nahimo. Ikaw ang dunay krimen. Kay giluoy ba nimo ang imong amahan? Ganahan nyo kang magbalik-balik ka na, no, Lira? Aron pasakitan ko? Insultuhon ko? I-down ko? Pero, sultihan ta ka, Lira. Di pa ka makatupong sa kong kabuang. Nanawag na sab si James. Importante gid tingali kayo ang iyang tuyo nimo. Kay nagbalik-balik magyud sa pagpanawag. Mayo tingali nga ako na lang ning tubagon. Hello? Hello? Lalaking mitubag. Hain magha si Lira. Si James ba ning photographer dito sa Isla Verde? Ang kaila ni Lira. Kung ikaw ni James, tingog na lang. Ako ni, si Ian. Uy, naani Ian ang cellphone ni Lira? Di pa makatubag si Lira karon kay busy pa siya. O sabay tuyo naman niya. Usa may pagkitabo. Ganun si Ian naman. Ang nagunit sa cellphone ni Lira. Gitrayduran ka ko ni Lira. Di lang gid ko niya trayduran. Kay na, mga kayo gibing tanan. Kailangan ako ning masusi. Ngano kang wa man mo tingog si James sa pikas linya, Lira? Hambot lang. Nahadlok tingali siya nga mailhan ko ang iyang tingog.
Buhi ko! Iyan, gusto ko mag-CR. Oh, okay. Sige. Badbaran tikas gapos. Pero, onya na. Kung madelete ko na ang video na mo ni Alexa. Yara. Yara ang video. Delete na. Bisag imo pa nang i-delete tanan diha. May lain gyapon kong kopya sa yung video ni Alexa iyan. Okay lang. Okay ra. Total. Di naman ikaw ang maka-upload ini. Og mugawas na gyud ang imong alalay sa pag-blackmail namo, Lira. Oh. Nang luspad ka man, ha? Paim na akong tubig. Ma'am Alexa, unsa daytong gubot sa taas, uy, ganina. Gipriso ni Ian si Lira siyang kwarto ng... Nasa des? Uy, sir. Anami ko tubig isod sa picture. O pagkaon para ni Lira. Ato ra siya mukaon sa imong kwarto? Unsa imong gibuhat ni Lira, Ian? Ako lang siyang gibutang sa kwarto. Aron mailhan ko ang lalaki nga mikuha sa tong video sa Isla Verde, Alexa. Oh. Kang Lira ka na cellphone, Ian? Oh. Og si James nasad ang nanawag. James? May mo ba kakoy matubag? Dili siya motubag. Basig matubag siya kung ako'y makiksulti niya. Oh, sige. Niya ang cellphone ni Lira. Hello? Lira! Sabi nagkaon mo? Nagipagunitan man mo. Ni Ian ang imong cellphone. James? Oh. Nasuko ka ni Lira? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!